Dear Kuya Totoy of Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy og Lola Hubad, maayong hapon mga idol, palihog. Taguan na lang ko sa pangalang Linlin. Mangayo lang unta kog tambag kabahining akong sitwasyon karon. Kung unsay angay kong pagabuhaton. May kaipon ko mga idol. 6 years naming nag-uban. Og ni aming magpuyo sa balay sa akong partner. Nga nahimutang sa compound. Di nagpuyo sab ang iyang mga paryente. Ang mama sa akong partner, tuwa sa abroad. Actually, may kaya sila mga idol. Apan, ang nakapait sa akong kahimtang, kay daghan kaayong human CCTV sa akong palibot. Ang mga mata baya sa mga marites nagsiga na pod ni ana sa tutok nako. Karon pa kani sila kakita og babaeng nanilhing. Kana. Taro nga ginapagsilig ha. Dapat hinlo gyud kaayo ang nataran sa akong tita. Kay syempre, hayahay gud kay ka magdawatan sa padala ni tita. Lisod pod ko maglingkod-lingkod ka lang. Lingkod-lingkod? Sa kadaghan sa akong ating manunon? Mao gani nga kinahanglan gyud nimong mulihok para masuklian nimo ang kahayahay sa imong kinabuhi uban sa akong pinsan nga bugtong anak sa akong tita. Kadag ko siguro sa ginapadala ni tita no? Unya maadto lang nimo. Tagpila po ang imong ginapangayo. Pagtuo lang ninyo nga kapangayuan mi. Pero ang tinuod din ha, depende lang kung pilay padala ni mama. Kung pilay iyang ihatag na mo. Maumuming mangayo oy. Maukyod, uwag yung magsigig pangayo. Sige, padayon lang diha. Kalain sad manulti si gagaw ni Kari oy. Hilas man kaayo. Paita gid aning pobreta no. Yatak-yatakan naman ta sa mga feeling dato. Ubus kay pananaw sa ato Daw kuya madrata nga pwede lang nilang irok-irok kun. Kuya Totoy og Lola Hubag, sakitan ko sa akong mga madungog nga tabi. Gikan sa paryente sa akong partner. Ubus kay silag pananaw nako mga idol kay lagi ko no. Bati daw kog batasan. Bisan unsa nilay ilang ilibak sa ako Unya, i-report tayo na nila kang mama. Ila akong dautan sa kong ugangan. Wala man unta ko gapang hilabot nila mga idol. Hangtod, nga nagkabikil mi sa auntie sa kumbana. Pati ba naman ang among anak ni Gary mga idol? Hilabtan pa nila. Oy, ni aday mo diris gawas. Bless kang Lula Langga. Bless ko Lula. Ayaw ra pag-bless nako. Te, wa ako ganahing nagtanawan ng imong anak nga pangit og naong. O, pati ba naman ang bata te? Imuhang sinalbahisan? Nagsulti ra manggugos akong nakita ba? Problema na nimo kung nili nimo madawat. Hilasag yun ninyo no? Kung makadaog-daog mo sa uban, muragid mo mga sikinsa. Gitubag-tubag ko nimo? Wa kay tahod nako. Bisan kinsa nga inahante, malain kong inganaon ng iyang anak. Makaabot nis imong ugangan. Isumbong ta ka. Tiguang naman unta. Pero ang batasan, di makaon og iro. Kuya Tutoy og Lola Hubag, bisan kinsa naman siguro nga inahan, nga makadungog nga biay-biayon ang iyang anak. Masakitan kyud. Grabe sila sa ako ang mga idol. Wala man lang nila hunahunaa ang akong kahago. Naagoy duha ka mga anak ang akong partner sa iyahang ex mga idol nga ako'y gaatiman. Plus, napod may duha ka anak sa akong partner. Ang tinuod, bag-o pa kong nanganak mga idol. Ug tanang kahago, ako Ako'y nagsalo sa obligasyon
sa ex sa akong partner. Pero, dautan gyapon ko sa ilang pananaaw mga idol. Stress na ko kaayo. Daud siya na mapug ka. Gikapoy na ko sa imong mga paryente. Sobra na kayo ilang ginabuhat sa kuha. Pati pa atong anak. Gibay-biyay sa imong ante. Ay rago na sila pansin na. Unsaon nga dili ko sila pansinon ha? Permi na lang ko nilang hilabtan. Ilaha kong dautan, libakon. Wala pa nila nakita akong mga pagantos. Bago pa kong panganakan. Dili unta ko gustong ma-stress. Pero grabe sila. Please, manghawa na ta dire. Ay palayo ko sa imong mga paryente. Pasagdira lagi na sila. Suya ra na sila nimo. Kay kung unsay naa nako, naa mapug ka. Wala ko nag-after anahan. Ang gusto rin ako, peaceful nga pamuyo. Napa imong mama nga sigig padungog-dungog sa Facebook. Sigig pamuy-puy. Wala man niya nganli, pero dili ko tantong bugo nga dili makasabot. Gikapoy na ko nilahan. Kapoy na kaayo. Kuya Totoy og Lola Hubag. Ga-share ko sa akong partner sa akong mga ginabati. Sa akong mga hinanakit. Pero dili siya mutingog. Kay lagi, mama's boy siya. Gusto unta ko nga maglahi na may mga idol. Nga ilayo ko niya sa iyang mga paryente. Og ang iyang mama, gasiki nagpamuyboy sa Facebook. Sakit baya makadungog og dili maayong tabi mga idol. Paita gyud ay aning pobrita. Daog-daogon lang ta. Wa ko'y daotang gibuhat mga idol. Makaingon lagi ko sa kong kaugalingon. Nga makigbuwag na lang siguro ko sa kong partner. Gusto unta ko mo pauli sa amua. Pero unsaon man sab nga ang akong mama dili na makasugakod og bantay sa mga bata kay masakiton man. Unsa may angay kong buhaton karon mga idol. Mupalayo na lang bako aron mahapsay ang akong hunahuna. Maning kamot na lang bako uban sa akong mga anak. Bahalang magkalagyo mi sa akong partner. Sigurado mangyug ko nga dili siya muuban mga idol. Ilabi na nga walay laing nagpuyo sa iyang balay. Ug kung magpabilin mangyapon ko dere. Unsaon man ni nga ma-stress man ko sa iyang mga paryente. Og dili baka ko magabaan sa kong ugangan nga wala namang ko ka-chat-chat sa iyahang mga idol. Kaya wala naman po siya nag-chat na ako. Unta, tagaan ninyong pagtagat kining akong problema aron mahimutang na ang akong hunahuna. Maghulat ko sa inyong tambag, ang inyong letter sender, Linlin. Maing hapon sa tuwan letter sender si Lynn. Lamaing hapon. Maadyong hapon usab nimo din ha, Kuya Totoy, ug nimo pod my loves. Arita karon kang Inday Lin o kang Inday Linlin. Simple ra kaya ngayon imong buhaton. Storyahon nimo imong partner, nga muhawa mo, maglahi mo balay para kampante ka. Finish. Di ba lang? Kung pwede lang unta, maunay angay nga buhaton nila para maundang na ba para nanamoy kalinaw. Pero sigun sa giingon ni Inday Linlin, murag malabo na mahitabo Kuya Totoy, it's because kaning laki na siya sarili niyang balay, iyahan ng balay kanang ilang gipuy-an karon. Sumurag lain kayo nga mangrinta na noon siya nga wa may laing nagpuyo na ilang gipuy-an sila raman. Kaso isa sila ka compound. DNA ang mga parinte sa laki. Mao nang kining atong sender in town. Wala siya kakampi dihang dapita kay side pa na sa laki. Kung ang paghawa diha day o ang pagpakigbuwag anang imuhang kaipon makahatag sa imuhang kalinaw, buhata. Pero sigon sa imong giingon, maglisod ka kay imuhang mama, di na nimo masaligan sa imong mga bata kay masakiton. So diha ka magtimbang-timbang. Kung mobiya ka, maone ang mga posibleng mahitabo. Malayo imong mga anak sa ilahang papa o basin di na mo suporta noon. Ikaw day asa man ka mas komportable.
Pero hunahuna apod ang imuhang mga anak ha. Dili pwede nga mag-agad ra ka kanunay sa imuhang gibati din ha. Kay na kay duha ka bata nga mga gagmay. Yes, sakto jud ka la. Pananglitan, dili maminaw ang partner, balik-balikon nimo. Keep reminding him nga wala nakakauyon, dili nakakomportable sa lugar. Hangtod mo decide siya nga mukuyog nimo. Pero dili gani siya mukuyog nimo, aw na nagay problema sa iya ha. Kay dugay naman nimo siyang gi-remind. Kabalo minro lang nga masinabtanon na imong partner pero kinahanglan mo barog pod siya. Tanawon po niya ang side nimo ba, imong welfare ba. Syempre, partner nimo bisag kinsa sa tua, gusto gyud maglahi og balay para tindugo na to ang kaugalingong kaminyoon atong kinabuhi kuyog imong kaugalingong pamilya. O ingon nga daotan ang magsigig pondo di sa compound pero sangan bitaw nga nagtukod mo magpanimalay, tukod mo kaugalingong kinabuhi o syempre kinahanglan inyohan ay padayonon. Na hinaot pa gyud unta day nga moabot sa punto nga muhawa mo diha sa compound para naanay kalinaw ang inyuhang pamuyo. Pero pwede man sabday nga NR lang kaana nilang mga parinti. Meaning no reaction. Kay kung imuha na silang patulan day mugara man na sila og tabi-tabi tabangan na noong kanila day kay ikaw gud ang ning sampa diha nila. So kung unsa may imuhang madungog, pasagdi ipalapo sa pikas dunggad, iampo kang Lord nga Lord kaning mga tawhana wala ko man ni sila unsaa nganong ila man kong ginainani. Wa man ko manghilabot ani nila Lord. Di ba siguro kinahanglan nimo nga musud ka dito sa ilahang mga balay kay naman mo inyuhang balay. Magpundura di ka diha. Magatiman ka sa mga bata. O unsa pa man na imong mga buluhaton diha, di man nimo kailangan nga makigminggil, makigplastikan gyud ato nila, di ba? Kanang mga parente sa imuhang bana, ayaw na sila ipang-ar diha sa imuhang Facebook. Ay magsakit ra imuhang ulo anang mga magsigig padungog-dungog diha sa Facebook inani inaana. Limpyohin na imuhang Facebook panghawaan ng mga toxic. Ibilin ra tong mga friends gyud nimo nga friends. O katong mama sa imuhang partner, kung dili ka gusto makabasa sa iyang mga post, i-unfollow na diha. O, wala nimo gi-block ha, gi-unfollow lang nimo para dili na ka ma-update unsa iyang mga post unless imuhag yung adtuon ang iyang account. Kay kung magpa-apekto ka nagmaayo day, malipay sila kay apektado man kaayo ka. Pero kung NR ka, mag-wonder na sila kay wala ning effect ang ilahang mga dautan nga tabi. Ay ragkabala ka day basta dili na tinuod ilang mga pangstorya kana mga pagpanghusga nila diha nimo. Musumbalik ra man gihapon na sa ilaha day. So karon ikaw nay magigo mo hawa ka diha or magpabilin ka. No reaction ka silang mga tabi. Pasagdi sila ikaw padayon sa imong kinabuhi. Yes. Kung dili siya mukuyog, pasagdihi siya. Katong gingon nimo kung asa ka ipadpad sa Ginoo, padayon na to, panindig ito. Di bitaw ka masakiton. Kaya bitaw nimo mangitag pagkaon para sa mga bata. Kaya magani mo buhion ng mga bata. Padayon. Go ahead. Pero paminaw nimo nga kinahanglan mo antos lang sa kinahanglan sabton na sa palibot. Ay palapos na sa pikas nilunggan or pwede gyapon nimo buhaton. I-prove nimo sa mga tao nga nadiha nga wa kay dautan binuhatan. I-prove nimo sa imong ugangan nga nagtinarong ka diha. Wa ka nagdadag storya diha sa palibot, wa ka nagdag samok. Kana maayo kay nangabutang. Sige sa panidi lang sa lisod mo nga mulakaw ka nga wa kay bala. Basig ikaw malanganin pag-abot sa panahon ba. May tatog ikaw ra nabi kay mga batang kuyog. Pero kung muli ka sa inyo ha, tinabangay sa pamilya, kaya hon good nga di man. Lin, salamat sa imong pagpadag suwat. Ampo lang permit, masolusyonan na imong problema. Laban lang din ha, Inday Linlin, kay kitang tanan na doon ay klase-klaseng mga pagsuway sa kinabuhi. Sabay lang yun nagpag-ampo day. Ay kalimot ka bisyo, like, share, follow sa itong official Facebook page, Lola Hubag Love Radio, Kuya Totoy Love Radio Davao, o Love Radio Davao page. Ako si Kuya Totoy. O ako si Lola Hubag. Feel good lang! Always!